ko karon sa Malaybalay. Merkado sa Malaybalay ba? Kami. Tanawa lang ko ninyo, ikabot na ako dito kay makita tamo dito kung sa mga baligya nila sa Merkado Malaybalay. Ikabot na may dire guys sa Merkado Malaybalay. Hindi ko malag. Ano? Pag Saturday or Sunday guys, manhigid mi diri sa Merkado Malaybalay kay mamalit mi. Kahit may tunga sa kilong isda, gram nga bulad, bisagon sa namang paliton, labi na gula. Marami madadali na magpalit isda. Ano nga manipod mi diri para pod makalaag na ganahan po kog lantaw-lantaw sa mga baligya sa mga isdaan diri. Tanawa lang ko ninyo ang akong ipakita sa inyo. Sino po? Bless ka. Oh, ice oh. Okay, ice guys. Okay. Nagdala po mig bag. Wow! Dali na ta makapalit og bag. May pandawan ma, may tangigihon. May ilang na. Wala ka ba? Ilang namay lato. Lato na. Kilo ani? Suya po na siya laki ah. Plat na pa. Manandit kaya po. Naganda yung lato na po. Wala. Kaya 20 lang. Sali. 120 na, budis ka. Iwang na daga nagsakit. Wala yung lato lo. Wala mo yung lato? Wala. Ahong na lang. Ano ma'am? Ako kanina, balisa. Sige pa nagsabaw. Thank you ma'am. Taho. 120 lang sir. May tamban niya na kuy hasa diri oh, tabilus. Nakapalit na pod ni og budlisan guys, tunga lang sa kilo. Maraming gipalit og nipalit po ning fried chicken na. At tanaw lang may sa isdaan dahil isda plain galingaw lang.
Video-video aning mga isda. Manok lang o isda kung gipalit diri para fried chicken na mo unya. Wala mo na dalig palit. Mami diri sa bularan, mga bulad. Lab ka to sa una nga bulad datang gipalit ba? Ah, 120. Lab ka to atong gipalit tong niagi ba? Sa dito? Ginamos ka na ulod ba? Ginamos ka na ulod. Ito lang eh. Okay na. Ito ko kung gano'n. Parang tira mo. Bawal mo. Wala pa, ginamos mo. 100 kilo. Daot na. Hindi mo lang dapat ulam. Petsa ginamos daw guys. Bantay, ito na mahurot ng ginamos. No, di na madaot la, bibutang garapon. Oh, himala, pa ginamos. Katong buwad nga atong gikuan ba? Katong buwad ba nga atong gikuan ba? Katong naagi nga hindi na hurot. Okay na. Wala lang na. Parat malagi na. So, dili kay parat nga kinikas gusto. Dili parat ini. Sana all. 150 ang gramo, 1.5 ang kilo. Dili na sa parat to join. Nah itu sebanget tanawa to. May mga ritsal dia ay piligas mo. Ritsal ba sih ritsal? Ritsal nga kinikas. Wala ritsal. Video tilapia video. Pintar kilo. Tara. Sagud sa labas sa lamig. Kanina lang ako palok po. Dira mo. Bukog mo na. Ako may magkaon. Kana. Dagunan brit ya. Ilang kilo? Gramo ano eh? 35 ang gramo? Wala mo. Kana lang. Ganahan ko ana na. Sa kilo na. Yeah. Pila din kilo? 350. 350. Wala nga. Thursday. Friday. Sana all. Mano yun? Hmm? Mano? Ate. Mano, ito lang eh. Aos na ba? Aos to? Gana ito to po. May nakita lang ako. Nabutin na ako. Ito lang na. Ay, ako yung pili ko. Nan ko ano? Wala. Ahos. Anta. Aos. Pata na ang ahos rab. Padugay mo. Pila din kilo sa ahos? 120.
Red. Nagbayad si Mama Jinjing. Amis okay bayan. Sige, kuhan. Na yung muska dun. Tamis kaya ang gipalit ng mangga ni Idon. Tamis siya pait-pait pero ganahan ko aning kinalburo man nga mangga. Pero ming gihidlaw kong mangga ba. Nga nagpalit may lami kayo. Pero sukad po, dugay na po baya ko nga waka ka og mangga. Kami agi kaya lagi. Tagkuan na ni tag 40 rang kilo. Tamis baya siya baya. Ganahan ko isuwa og kanon. Ganahan mo ko isuwa og kanon po.